Package nga naabot dyan. Natang tanaw ni. Tanaw na ito unsa atong. Wow, microphone. Thank you sa donors. Pakantahon ako pa microphone nun ko magkanta kay aron maiba ang tingog. Wow. Wow, from Lazada. Tapos ang donors dili lang daw isa ba. Secret. Kananak guys, nindot siya guys. So, red na red. Red baka ang sulod. Kananak ko. Excited. Jaran, jaran, jaran. Bang! Wireless microphone. Oh, tanawa ra gud oh. Busy kay ko okay na po ang akong isa ka anak. Jaran, jaran. Oh, kanindot. Red na red guys. So, thank you. Thank you sa donors. Wow, kadako. Kadako. Chargeable ng mic. Tapos testingan ni nato. Kay naat pa tayo request nga wala na ko nakanta. Testingan ako. Thank you very much. Bye-bye. Ito lang guys. Bye-bye. See you next video. Thank you. Love, amping tanan. Love, mwah.